Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalungnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mauna ni atong floating restaurant dire sa ato ang sport area. Gibuhat ni guys aron mahatagag maayong serbisyo tong mga turista nga gipanggutom. Dire si Jamukaon guys, unya naningkamot ang atong mayor Eric Espahulio nga mahatagag maayong serbisyo ang mga turista nga moari sa lungsod sa Matalom. Mauna nga gibuhat ni guys. Okay. Eco Live diri sa Port of Matalom. Ang ipakita kung agpila ka percent na gato ang floating restaurant diri sa Port of Matalom. Okay. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric Espahulio ug mga kauban. Mong itor guys. Okay guys. Mao na nig atong kuan guys. Floating restaurant diri sa atong lungsod. Hapit na ni mahuman guys. Mao na ni ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay. Okay. Manina guys. Maunig dinhi nato pais na kon kadtong mga turista nga katong matos kanigaw guys. Dinhi nato pamurag dinhi sila mag merinda kung gipanggutom la guys ba. Gibuhat ni aron mahatagag maayong serbisyo ang mga turista nga maori diri sa atong lungsod. Mao ni pantalan guys na gitrabaho na pud ni ron niya ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa kayuhan sa turismo o sa mga taga Matalom. Punpohon guys, nananay mudunggo nga padong sa Bohol ug Cebu. Kani guys phase 3 pa ni nga natay budget nga kuan gihatagan dun ni gipaningkamutan ni sa tong mayor nga masumpayan ning pantalan unya napuy kang congressman nga 23 million aron makadunggo na ang mga barko nga gikan sa Bohol ug Cebu. Okay, magtinabangay ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan.